higala, kumusta og mayong gabi na usab kanaton tanan malipayon nga pakigdugtong pakiguban ining aton naandan nga tulumanon pangutana pastor og sa mga pila ka mga higayon ato gikalipay ang pagdangat sa inyong mga seryoso og sinsiro nga mga pangutana dinhi sa ato nga tulumanon. Among ikapasalig kaninyo higala nga ang inyong mga pangutana atong atimanon o ginatagad pag-ayo ug ang mga tubag niya na hinukad gikan sa balaan nga kasulatan. Sa gihapon, inyong alagad sa kanginan Pastor M o Pastor Golfan, makiguban kaninyo sulod ning usa ka takna nga tulumanon sa paghatag og mga tubag sa inyong mga pangutana dinhi sa atong broadcast center sa Hope Channel Philippines, Mindanao. Sa gihapon, kauban na to Pastor Golfan, maayong gabi kanimo Pastor. Maayong gabi sad Pastor. Nalipay kami nga nakadangat pag-usab ni ining atong tulumanon. Among giampo nga samtang magahin kita nining usa ka gutlo sa pagpanubag sa atong mga kaigsuonan nga nangutana ug mga pangutana nga ang Biblia ray makatubag kalabot sa huna-huna nila sa mga doktrinas kaluwasan, pagtulunan sa balaang kasulatan, hinaot nga ang lamdag nga espirituhanon, ang kahayag gikan sa langit, mahidangat diha kaninyo karon samtang kita magapadayon ni atong tulumanon. Og dugan sa inyong mga buluhaton karon diha sa inyong panimalay, siguro ang uban kaninyo nakapanihapon na, ang uban siguro nagahikay, apan among gipasalamatan ang inyong pakigdugtong dinhi nining ato nga tulumanon. Anda mahigala ang inyong mga papel o inyong mga ballpen aron nga mga referensya unya gikan sa balaang kasulatan, mga teksto nga atong sulti dinhi sa ato nga tulumanon, inyo kining matala aron sab nga kini may hipos ka diha sa imong personal nga pagtuon. O sa atong pagpadayon higala, magahimo kita sa pag-ampo, Pastor. Amahan namo nga balaan among giila ang kamatuoran nga ikaw mo'y tag-iyas tanang kaalam ug sa makausap pa kami nagapangalyupo nga ibahin nimo kanamo pinaagi sa gahom sa imong balang espiritu nga maglamdag sa among panghuna-huna ang espirituhanong kaalam sa pagsabot sa imong pulong aron kining imong mga anak nga dunay mga pangutana kalabot sa pagtulunan nga gitudlo sa balaang kasulatan, ilabi na ang dunay relasyon sa among handom sa kaluwasan. Mabatna namo kini pinaagi nining maong programa. Salamat sa imong pagpakig-uban kanamo nining usa ka gutlo, usa ka takna nga tulumanon among giampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Okay, higala. So nining gagabion padayon nato ipahibalo kaninyong aduna kita mga field Bible instructors, Pastor, no? Nga kung kamo magpahibalo o maghahatag kanamo og kasayuran kung asa ang inyong Pinoyanan, ipadagat din kanamo ang inyong kumpletong address, pwede og posible kami makapadala og mga Bible field instructors nga muduaw personal diha sa inyong Pinoyanan aron nga makahimo pa mo og dugang panahon sa dugang pagtuon sa balaang kasulatan. O padayon sa nato gipahibalo kanila Pastor ang atong Voice of Prophecy. Aduna kitay mga kopya dinhi nga pwede nato ipadangat usab sa inyong Pinoyanan. Sulat kamo sa Voice of Prophecy, PO Box 208, Cagayan de Oro 9000. No, mao kani atong address diri. O kung amo kanang madawat, of course kung duna kamo i-return address, duna kami ideya kung asa namo ibalik ang mga sulat nga kung asa kinigikan aron sa budangat diha sa inyong Pinoyanan, madawat ninyo ang mga kumpleto nga set o pagtuon sa Voice of Prophecy. Ni ay pangutana Pastor atong sugdan kini gikan kang 3204. Matod pa niya Pastor sa Mateo 24:24, nag-ingon si Kristo nga may manindog nga mga bakakong mga Kristo o bakakong manalagna. I mean, unsaon man nato sila pag ila basin nasakop ta nila. Okay, kining atong igsuon nga nangutana akong gibati nga sincero man gyud ni nga pangutana kay tinuod man gyud sab na nga naay pasidaan nga mabasa nato sa Mateo kapitulo 24 bersikulo 24. Apan ako kang suginlan higala ang Mateo 24 nga nailhan sa daghang mga Kristohanon nga nagtuol sa Biblia nga mauna ang kapitulo sa Biblia nga gihanay ni Ginoong Hesus ang mga
ilhanan nga duol na ang katapusan. Gihanay niya ang mga ilhanan, signs of the times kung sa ato pa. Kung imong basahon ka ng maong kapitulo, maamguhan nimo nga usara ka buok ang pasidaan nga gibilin sa Ginoo nga katulo niya balika ana nga kapitulo. Ang ubang mga ilhanan gihatag niya sa makausa, sama ni anang gubat, sama ni anang mga kagutom, mga kamatay, ang mga makita nato sa material world, sa political world nga mga signs, kausara na niya gisgutan sa Matthew 24. Pero ang kalabot sa pagpahisalaag, katulugin na mabutang sa Matthew Kapitulo 24. Meaning, ang mga espirituhanon nga pagpahisalaag, hilabihan kabantayanan kaayos nga tanan. Sa paagi nga ang Ginoo wa matagbaw nga kausara na niya hisguti sa Matthew 24 sama sa ubang ilhanan. Katulog yun niya gibalik. Pananglitan, kung mabasa nimo sa verse 5 sa Matthew 24, mao ni una giniyang warning. Matthew 24, versikulo 5. Mahitungod sa deception, kung pagpahisalaag. Ingon pa sa maong pinulungan, 24 verse 5, 4 and 5 in fact, pagbantay kamo ug ayaw kamo palimbong ni bisan kinsa. Kay sa akong ngalan, daghan ang mga taong muanhi nga mag-ingon, ako ang Mesiyas, ug daghan ang malimbungan. Muna iyang first warning sa Matthew chapter 24. Ang warning niya nga, kining atong panahon, katapusan nga mga kapanahonan naman dayong balik sa Ginoo na niya, hapit na kibalik siyang balik. Sa di pa siya mo balik, dunay manindog nga mga tao, mamutho ang mga mini nga mga manalagna or mini nga propeta. Sa ato pa dili ang tinuod nga iya sa Dios, doon na say mga mini nga Mesiyas. That's the first warning we see in Matthew 24 about deception. Ang second warning nasa verse 11. Nag-ingon dinhi, unya daghang mga mini nga mga propeta manungha ug daghan ang malimbungan nila. Every time gi-emphasize ang pagmatngon kalabot sa mga mini nga magtutudlo ug mini nga Mesiyas, naapod ang warning nga magbantay ta nga dili malimbungan. That's the second warning in the same chapter. Ang last nga warning mabasa nato sa Matthew chapter 24 verses 23 to 26. Taas kini nag-ingon, unya kun may maingon kaninyo tan-awa di adiri ang Mesiyas, utua siya didto, ayaw kamo pagtuo kaniya. Kay manungha ang mga mini nga Mesiyas ug mga mini nga propeta ug maghimo sila mga dagkong milagro ug mga katingalahan aron sa pagpasalaag sa mga pinili sa Dios kun mahimo pa. Timan nga gipasidan-an ko na kamo niini. Ug kun may moingon kaninyo tan-awa atua siya sa dapit nga awaaw, ayaw kamo pag-adto didto. O kun moingon sila tan-awa nagtago siya diri, ayaw kamo pagtuo niini. Kining tulo ka warning nga gibalik-balik sa Ginoo sa maora kapitulo, naghatag ni kanato og importante kaayo nga pasidaan. Bantayanan ang mga mini nga magtutudlo ug ang mga mini nga propesya. Sa pangutana pa ni ining atong higala, nag-ingon si Kristo nga may manindog nga baka kung Kristo ug baka kung manalagna, unsaon manato ni sila pag-ila. Base na sakop ta nila. Gani akong gibasa sa imo kaganina ang giingon sa verse 24 nga inig abot ni ining mga magtutudlo, magdaan ni sila mga milagro ug mga dagkong ilanan. Sa ato pa may mga supernatural manifestations sila, may mga miraculous manifestations ni sila. Sa paagi nga ang design ni ana sumala sa giingon diri sa pagpahisalaag bisan pa kun mahimo sa mga pinili. Now the word pinili ang mga katawhan sa Dios na. Okay. God's chosen people. Pero bisan pa ang mga katawhan sa Dios, posible nga mada niining malimbungon nga mga espiritu nga mubutho sa atong kapanahonan. Now, ang akong ihatag kanimo higala nangutana man kadirig unsaon manato ni sila sa pag-ila. Basin kung masakop hinuon ta nila. Correct. Bantayanan yun. Basin kung sa atong kasinsiro, ang atong gituuhan ron, dili mao. Na ay mga ilhanan gikan sa Bible. Ang number 1 nga akong ma-recommend sa imong ilhanan, ang gisulti sa Isaias 8, versikulo 20.
Isaiah 8:20. Dili kining popular Cebuan version. Katong daan nga King James Version translation sa Cebuan Bible. Kay kining popular version na wala diri na nga teksto. Apan sa Isaiah 8:20 naay teksto nga nag-ingon ngadto sa kasuguan ug sa pagpamatuod. Kung sila wala magasulti kalabot na ining mabutanga kana tungod kay walay kahayag diha kanila. Ang meaning ana higala nga kung kana nga mga magtutudlo, ang ilang gipanudlo squares with the Bible, makatuotan nila. Kung ang ilang hinuong gipanudlo, gilubag ang Bible, delikado na. Kay quote maginag-text. Gituis ang Biblia. Okay, na amang mga magtutudlo, ang mga magtutudlo nga religious pastor, mo gamit maginag-Bible, dili mo hitabo nga dili mo gamit og Bible. Sama nga si Lucifer, sa iyahang paghaylo ni Ginoong Hesus o pagtintal niya dito sa kamingawan, ning quote magid siya scripture. Bible man sa iyang gigamit. So Bible ang ato itubag, Bible sa ang gigamit sa yawa sa pagtintal niya kang Ginoong Hesus. Mao po na sa ato ron ang iyang paghaylo gamitan sa niya gihapog Bible. Ang butang nga akong pahinumdom sa kaigsuonan mao ni. Ang Biblia nag-ingon, if the teaching of the person squares with the Bible, posible nga iya na sa Ginoo. Okay. Apan naapay lain. Matthew City versikulo 20. This is another way nga mailhan nato sila. Ang Matthew City, versikulo 20, nag-ingon, pinaagi sa ilang mga bunga, mainhan ninyo sila. Kanang word nga bunga, sa uban nga version, nag-ingon diri, busa, mailhan ninyo ang mini nga mga propeta, pinaagis ilang binuhatan. Ang sample ni ini, pareha na, I just want to give you this information. Ang mga false Christ, they are scattered in many parts of the world. Okay. There are some who are found in Christian countries like the Philippines, naasay uban nga makaplaga nato mismo sa dili mga Kristohanong kanasuran, sama pananglitan sa Japan. Dunay mga matawag tag manifestations of personalities sa Korea, manifestations of personalities nga nag-ingon nga sila mao ang Kristo. Dinhi gani sa ato sa Pilipinas, inaro down nato nga ri paingon sa Mindanao, ubay-ubay ning mga tao nga gituuhan pod sa ilang mga sumusunod. Giila pod sa ilang mga sumusunod nga mauna ang Mesiyas, mauna ang atong Ginoo, mauna ang atong agalon. So gigamit nila na nga term usahay agalon sa in English. Well, ang point na ko mao ni sayon ang pag-ila kung gusto gi ka nga makaila sa bakak o mini nga Kristo ug mini nga manalagna, hilabihan ka sayon. Sinatia pag-ayo ang genuine, ang tinuod nga Kristo. Sinatia pag-ayo ang tinuod nga magtutudlo. Kung masinati ka sa tinuod nga Kristo o tinuod nga magtutudlo, Dili na kayo hago. Dili na hago kayo makaila. Ug sa kwarta pa na, kung master nimo ug unsa ang feature sa genuine nga kwarta, inighatag kanimo sa mini, may balo ka. Because that is the best way of knowing the false is to genuinely know the truth. Yes. Mao na siya ang pinaka-epektibong paagi. Naa pa may giingon gani sa... So, ang imong giingon gani, Pastor, anything that squares nga magsuta ug muuyon ang Biblia. O, ang iyang gipanulti sumala sa Biblia. Coincide, posible nga kana siya Ikaduha, sa iyang binuhatan, mailhan ninyo by sila. their fruits. Okay. By their fruits you shall know them, sa Bible na. Ang ikatulo, kanang giingon sa Bible nga, ang ilang gipanglitok nangatuman. Sa ato pa, may prophecy, may prophetic element man ang ilang gisulti, dili ni kaingon nga 5%, 10%, 20%. At least ang iyang gipanulti, it came to pass. Maunay usa sa mga sukdanan. Labaw sa tanan, ang sukdanan gyud sa genuine nga Kristo, siya nagpahibaw nga si Kristo usara siya nga manluluwas. Sumala sa buhat 4. Usara siya ka manluluwas. Munang ako lang ning ihatag nga example sa mga kagalaan. Dunay atong pundok ni asa, atong kapupudan sa Mindanao nga. Nailhan na kaayo. Niangkon siya nga siya ang tinudlo nga anak sa Dios. Now, ang akong mahimong dakong question ni ana ingon ini. Kuwang pagidi ay ito si Ginoong Hesus. Okay. Nga nagkinahanglan pamangyod ang amahan nga mutudlo og laing anak. Muna inyong gamiton. Sample na sa akong giingon nga common sense. So, mao na ang analogy diha. Kung ang analogy ingon ini. Tinuod siya, kung palitan, may kamatuoran siya, ang imong punto, kulang pa ba na ito si Ginoong Hesus nga mao'y anak yun? Naa na may Kristo.
Usara man siya kabuok sumala sa giingon sa buhat 4 nga we have only one Savior, Jesus Christ. Ang pangutana, nakuwang pabati ay itong Kristo ha, nga mo-appoint pa man nga mahan karon og lain na pong anak para nga adto ta mutuon niya. That's only one sample. There can be many kay ubay-ubay man niya akong giingon ninyo nga nag-profess nga sila mga Mesiyas. Dinis Mindanao kapinag 30 kabuk eh. In my own analysis, kinahanglan ang uban ining kalihukan ginganlan nag-cult movements kay kanang word nga cult kalihukan na nga relihiyoso nga ang mga tao mutuo sa ilang leader labaw sa bisan kinsa ug labaw sa bisan unsa. Sa ato pa labaw sa Biblia, labaw sa ubang magwawali, ang ilang final word kanang ilang gituohan nga leader mo nay nga kulto. Mo nay kulto. So ang loyalty nila paingon ni ana, and there are several here in Mindanao only. So mo nay atong bantayanan, mo nang insakto ning giingon sa atong igsuon nga nangutana. Basin nasakop ta nila. Kaya ang Matthew 24 verse 24 plain ang warning ni Jesus Christ. Mohimo ni silag mga katingalahang butang sa paagi nga bisan pa ang mga pinili posible nga malingla, ma-deceive. Munang ang word deceive, sincero ka apan wa matunong. Nituo ka apan dili mao. Okay, dili man ang pagkasinsero mo basihanan, pastor. Dili. Nining bahin sa kamatuoran as far as the truth is concerned, dili man ang atong sinseridad mooy basihanan nga ikaw tinuod. Apan lagi sa imong gibalik-balik sa mga pila ka mga higayon nga ang Dios sa iyahang kahibulungang grasya higala magapangita og mga pamagi aron sa imong kasinsero tultulan kaniya sa insaktong dalan. Doon na siya ipadala. Yang ingon man sa Juan kapitulo 10 sa pastor. Okay? Nag-ingon ang Ginoo sa bersikulo 14, ako mao ang maayong magbalantay. Ako nakaila sa akong mga karniro, ang akong mga karniro nakaila sab kanako. Sa ato pa, as far as God is concerned, nahibaw siya bisan pa sa verse 16 sa Juan kapitulo 10 gyapon nag-ingon man siya, "Dun ako'y ubang karniro nga wala mahisakop sa akong turil. Tawgon ug manduan ko ra sab sila. Kay usara ako ka magbalantay, usaray akong turil." Ang buti pasabot sa Ginoo, dili siya daghan. Usaray siya, usara po iyahang pundok. Apan nailhan niya ang iyang mga karniro nga wa pa sa sod sa iyang pundok. Tuwa pas ubang pundok. Tawgon niya, manduan niya. Unya sa bersikulo 27, the same chapter, John 10 verse 27. Giklaro niya og sa unsang paagi nga nailhan niya ang mga iya. Matud pa niya, ako nakaila sa mga ako ug ang ako nakaila kanako, kay sila nagapatalinghog sa akong tingog ug magasunod kanako. Sa ato pa, ang genuine nga iya sa Dios once makadungog sa tingog sa Dios. Kaya na may daghang tingog nga dili iya sa Dios apan nagpaka-Dios. Nagpaka-Dios. Nagpaka-Mesiyas, nagpaka-Hesus. Apan dili iya sa Dios. So ang iya sa Dios makadungog sa genuine niya nga tingog. So ang karnero nga makailagid siya sa tingog sa iyang magbalantay. Mauna ang giingon sa Juan kapitulo 10, pastor. O ang tinuod na higala, no? Ang mangga, punuan nga mangga, mamungag gid siya o mangga gyud pod. Dili na siya mamungag santol. Dili na siya mamunga og santol. So higala, ang gahom sa balang espiritu, Dios Espiritu Santo. Mo'y maghahatag kanimo og conviction sa diha nga ikaw sincero nangita sa kamatuoran. Ikaw may handom sa pagsunod sa lakang ni Kristo. Ang usa ka butang ang akong ikapasidaan sa atong mga viewers, pastor. Any present personality nga buhi sa pagkakaron, nakigkuyog nato diri sa yuta. Bisan pag may supernatural sila nga gahom, makaay baka sila sakit. You mean any personality. Bisag kinsa. Bisag kinsa nga tao nga nagmanifest nga siya Mesiyas or gituohan sa mga tao nga siya mao ang manluluwas. Any personality will not fit to this description of the Bible. Ngano man, si Ginoong Hesus nasayra nato, human siya mamatay, mikayab siya balik sa langit. Okay. Wala gi-record sa yuta nga magtagi-tagi siya pag-anhi sumala sa kasaysayan nga naay ni anhi siya sa panahon sa mga katsila, ni anhi na po siya sa panahon sa mga unsa na lang unya mutuo pod. Kay naa man guy ingon ana sa pagkakaron nga matud pa nila ang Kristo gud kaniadto namatay ning butho sa atong panahon, panahon sa mga katsila. Pinaagi ni ining usa ka national hero nato. Namatay na po itong national hero nato, nimbutho na po sa atong kapanahonan karon ug naa na po'y mutuon niya. Ginganlan na nilag the-incarnation, the divine reincarnation. Higala, the Bible is very plain.
to ang Ginoo sa langit karon, sumala siyang saad sa Juan 14:1-3, ni adto siya aron mag-andam og luna alang nato, mubalik siya. Ikuhaon ta niya, dalhon ta niya sa gingharian sa langit, mo nagiingon sa verse 3 sa John 14, aron hain ako, tuwa usab kamo. So any personality nga naa karon magpatuo nga sila Mesiyas, sila Kristo, gituuhan sa mga tao, nga muna'y makagagahom, kay makaayo siya sakit, etc. I want to tell you, bantayan na. Muna insakto na yung pangutana sa atong viewer, basin baya kung masakop ta nila. Bantayanan. Insakto po ang pasidaan ni Ginoong Hesus sa Mateo 24, versikulo 24. Daghan. Ayaw ka mo pagpahisalaag, kay bisan pa ang mga pinili, mahimong pahisalaagon. Another warning, Pastor, kanang naa sa 2 Corinthians 11, verses 14-15. Nga, ang mga sulugoon sa yawa, magtakuban sad nga murag mga manulunda sa Dios. Na bantayanan yun ni kay, wa may muduol sa ato nga yawa. Ang muduol na to, mura pod, og buutan, mura pod, og maayon tao. Kaya nga itong huna-huna manggod sa yawa, nga naay sungay, naay ikog. Makahadlok ang iyang Oo, makahadlok. Pero sa ato panahon karon magsulob siya sa bisti usab nga matuuhan siya nga daw manulunda. Akong Nga basahon. ang description sa Biblia, Pastor. Akong basahon ang 2 Corinthians 11, verse 14 and 15. Ingon diri apan kini, dili hinuon katingad-an. Okay. Kay bisan si Satanas makausab-sab sa iyang kaugalingon aron mahisama siya sa anghel sa kahayag. Busa di sad katingad-an kun ang iyang masulugoon makausab sa ilang kaugalingon aron mahisama sila sa mga sulugoon sa katarong. Sa katapusan ilag yung madawat ang angay kanila tungod sa ilang gibuhat. Sa ato pa, dunay deceivers. Dunay po'y mailad kay duna manggoy magpailad. Dunay mahisalaag kay duna may magpapahisalaag. Okay. I hope na Okay. So nagtuo kita higala nga nasinsilyo pag-ayo o kini nga pangutana usa ka seryoso o sincero nga pangutana alang sa matag usa sa atong kapanahonan karon. Gikan kang iman, Pastor. Gikan kang iman, matud pa niya may gabi, may hapon, Pastor. Pangutana unta ko kung unsay buot ipasabot sa Mateo 7 versikulo 21 paingon sa 23. Kini ba nagaingon nga ang magtawag nga Lord kang Hesukristo dili niya pagailhon og iya kining igasalikway? Pwede ba, Pastor, i-text pod ang pagka-reply nimo, Pastor, kay kanang wala ko'y, matupan niya, wala siya radyo o wala siya TV. Naalay naghatag nako sa inyong number sa Hope TV nga program. Salamat daan, Pastor, and more power. Kining atong igsuon si Iman nga nangutana, akong gitan-aw diri nga kung i-text namo sa imo ang imong tubag sa pangutana. Kung i-text namo sa imo murag, it will take a long texting. Okay. Kay ang design sa atong program din sa TV, Pangutana Pastor, ang text messages sa inyong question gitubag man nato kay explanation manggod ang gikinahanglan, dili man pud og teksto lang ang gikinahanglan, okay ra matubag ta nag-text, pero explanation it's a lot different. We either do it by writing a piece of paper. Kung naa kay email address, pwede na mo ka-emailan. Ipada ang imong email address. Kung naapog kay postal address, pwede po nimo ipadala kay mahimo. Kay ang atong ika-explain sa TV, pwede man nato ikasulat. Apan texting, it will take so much time. Apan akong ihisgot sa imo ang pangutana nga imong gipangutana. Unsa may kahulugan sa Matthew City 21 hangtod sa 23. Nag-ingon ba ni nga ang magtawag nga Lord kang Hesukristo dili niya ilhon iyang isalikway. Dili na mao ang iyang buot ipasabot. Okay. Klaro man nga teksto, ako ra kuning basahon pag-usab kay self-explanatory man nga text. Kay naa may gisgutan niya kinsay dili maila sa tubangan sa Dios. Matthew 7:21 to 23, nag-ingon, dili ang tanan nga magtawag kanako Ginoo Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit, kun dili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga ato as langit. First, ang imong bantayan ani nga text nag-ingon, dili ang tanan. Sa to pa, daghan ang mga tawo nagasangpit sa Ginoo. Nagaila kaniya nga Lord. Sa to pa nagaampo ngadto niya,
o sa ilang pinulungan naghatag og recognition sa iyang pagkaginoo. Di ba makabati man ta usahay, naa may mga tawo mulitok nga salamat kay Lord, di ba mabatian tam na sagad man na nga tinubagan. Nag-recognize sila nga labaw ang Ginoo silang kinabuhi. But the Bible says dili kining tanan nga klases mga tao nga naglitok lang, nag-recognize lang, naglitok lang nga Ginoo giila kanamo. Dili tanan ana makasulod. Kinsa raman ang makasulod? Ang giingon niya diri, kadto lamang ang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga ato sa langit. Kay doon na may mga tao nga nagtawag og Lord sa Ginoo. Apan wala gud magahom ang Ginoo sa ilang kinabuhi. Nagpatuyang sila sa ilang kinabuhi, mosangpit lang sila sa Ginoo, naa sila suliran, naabaka sila sa balatian. So ang pasidaan sa Biblia, dili tanan nga nagsangpit sa Ginoo, maluwas, dili tanan malangit. Kinsa may malangit, kadturang nagtuman sa kabubuton sa iyang amahan. Ang 22 nag-ingon, kung moabot ng adlaw sa paghukom, daghan unya ang moingon kanako, Ginoo. Di ba sa imong ngalan nagsangyaw man mi sa mensahe sa Dios? Si mensahero gani ning uban. Mensahero nagamit og Biblia, nagamit og ngalan sa Ginoo. O dili ba sa imong ngalan nagsangyaw man kami sa mensahe sa Dios ug pinaagis imong ngalan gihinginlan namo ang mga yawa, naghimo kami daghang mga milagro, apan moingon ako kanila, wala ako makaila kaninyo. Pahawa kamong makasasala. Nanganong gitawag naman hinuon niyag makasasala ni mga tawhana. Nagsangpit mag-Lord. Gamit man ni Lord. Nagsangpit man ni kaniya. Plain ang gimin, Jesus Christ. Naas verse 21. Dili silang tanan, makasulod. Kadturang nagtuman sa kabubuton sa amahan. So, mugamit lang ta sa ngalan nga Lord, muna'y giingon sab sa 1 Juan 2:4. Siya nga nagaingon, ako nakaila kaniya, apan wala magtuman sa akong kasuguan, bakakon kana siya. Muna'y 1 Juan 2:4. Mateo 15, versikulo 8 ug 9, dili pud tanan nga nagsimba, ang ilang pagsimba madawat sa Dios. Kadturang nagsimba, sumalas kabubuton sa Dios. Dili kadtong nagsimba, sumala sa ilang kabubuton. Muna siya, Pastor. Okay, so dagang salamat higala sa imuhang pagpadangat sa maong pangutana o nagtuo kita nga ang pagsangpit og Lord epekto, manifestation kana siya sa imong pagtuo diha kang Kristo. Okay, so ni ay pangutana dinhi Pastor. Unsa man jud ang balaod, Pastor? Gikan kang 807. Unsa man jud ang balaod? Well, ang kanang word nga balaod, hilamihan man ni ana ka broad og meaning. Dunay balaod sa Dios, dunay balaod sa yuta. Balaod simply means sulundan nga angayan bantayan sa katawhan. Kung lumulupyo ka ini nga nasod, mosunod ka sa balaod ini nga nasod. Yes. Kung sakop ka sa panimalay sa Dios, Kristohanon ka, nagtuo ka kaniya, din tahuron nimo ang balaod sa Dios. Muna meaning ana ang word nga balaod, kung tagaan nimo nag deeper theological meaning sa studies of theology or biblical studies, ang ginganlag balaod ang mga sinulat ni Moises. Muna nga ang Old Testament gikategorize na siya sa tulo ka klase sa mga sinulat sumala sa mga theologians. Ginganlag the law, the writings and the prophets. Muna ang Old Testament kanang 39 books sa Old Testament gikan sa Genesis hangtod sa Malakay, gikategorize na sila nga that the law, the writings and the prophets. Ang law ang sinulat ni Moises, particularly ang Genesis paingon sa Numbers o Deuteronomy, including ang writings, ang masinulat nila ni David, sinulat nila ni Solomon, sinulat ni Job, Esther, kana mo na writings. The prophets, ang tanan nga sinuat, sila Isaiah, sila si Daniel, etc. Mauna ang sa Bible, the law, the writings, and the prophets. Pero sa ato natural nga pinulungan, ang balaod sa tao, balaod sa yuta, sulundan nga angayan natong sundon aron dili ta mahisugamak sa magbalantay sa balaod. Kasuguan sa Dios, ato po nang bantayan kay gukuron po ta sa Dios kung ato nang masupak balaod sa Dios. Okay, so ang balaod mga higala, usapon na siya sa transcript sa kinaiyan ni Kristo. Amen. O kung kita nagdawat kang Kristo, nagsangpit kita sa Ginoo, nagpasabot ka na siya nga ato gi-welcome ang kasuguan
kay mauna siya ang hiyas og taras batasan ni Kristo sa atong kinabuhi. Higala nagagatamis ang atong diskusyon sa balaang pulong gikan sa balaang kasulatan, gumikan sa inyong mga pangutana nga gipadangat ninyo dinhi sa atong Hope Channel Broadcast Center. Og mubalik kita unya sa unahan human sa pipila ka mga pahinumdom gikan dinhi sa atong studio. Family friendly, a global vision, and a holistic approach to thinking and living. Unlike any other media source on the planet. Welcome to Hope Channel. Daghang salamat higala sa inyong pagpabilin nining atong tulmanon o gikalipay nato ang inyohang pakiguban kanato nining atong naandan nga tulmanon pangutana pastor. Og lagi sa atong gikaingon kaninyo aduna kitay mga kahigayunan nga madugangan ang inyong kahibalo pinaagi sa pagpadangat sa atong mga field Bible instructors, no? Og ipadangat dinhi sa ato ang studio ang inyohang interes kung kamo nakulangan sa mga discussion nato dinhi sa telebisyon, sa atong mga televiewers, mahimo kamo namo nga duawan pinagi sa atong mga field Bible instructors aron makahimo og mga dugang pagtuon sa balaang kasulatan. Sa gihapon ang Voice of Prophecy gala usa ka pagtuon sa Biblia by mail, no? O madawat ninyo ang mga pipila ka mga lesson sa Voice of Prophecy. Sulat kamo sa Voice of Prophecy, P.O. Box 208, Cagayan de Oro, 9000. O kung mudangat na dinhi ang inyuhang mga sulat, amo ka nang ibalik og mail diha kaninyo uban sa mga lessons sa Voice of Prophecy. Padayon ta, Pastor. Ani apay pangutana gikan kang 928. Ingon dinhi, maayong gabi, Pastor. Nganong naamay mga Christians nga ganahan maminaw sa false doctrine nga pamaagi? Very much related ning pangutanaha sa previous nga pangutana kaganina nga nagpasidaan gyud ang atong Ginoo nga daghan gyud ang mga tawo nga angayan magbantay kalabot sa mapahisalaagon nga mga pagtulunan. Pero ang pangutana niya specific na nganong naa may mga Christian nga ganahan maminaw sa false doctrine. Akong gisusi ang Biblia ug ang tubag naay tubag gikan ni Apostol San Pablo sa ikaduhang Timoteo kapitulo 4 bersikulo 3 ug 4. Ikaduhang Timoteo 4 bersikulo 3 ug 4. Ingon dinhi, moabot ang panahon nga ang mga tao dili na mamati sa matuod nga pagtulunan. Hinunoa ang ilan na lamang gusto ang ilang sundon ug magtawag sila daghang mga magtutudlo nga magsulti kanila sa buot nilang madungog. Dili na sila mamati sa kamatuoran kundili sa mga tinumo-tumo nga mga sugilanon. Now, kini nga tubag ni Pablo, grabe kaayo ka plain bitaw. Nga niining panahon na ang mga tao mutuo mag-Dios, pero ang ilang pagtuo sa Dios, sumala na lang sa ilang gusto. Dili na bitaw kay, supposed to be good. Dili na Biblia ang superior. Dili na Biblia ang superior. Ang ilang kinabuhi na superior. Mura bang nahimutang ingon ini. Kining Biblia, sulundan gid unta ni nato. Ingon ini lang kahimtang. So, sa ato pa, ang kabubuton sa Dios nasuwat diri. O gusto tang magkinabuhi nga malipay ang Dios, mosunod tas iyang kabubuton nga nasuwat sa Biblia. Sa ato pa, ang Biblia mo standard nga pattern, ang atong kinabuhi mo ihaom nato sa Biblia. Sa pagkakaroon, nabali mo na. Nalahi na. Ang kalibutan, murag, daghan ang mga tao nga, ang ilang kinabuhi mo na sit. Mangita na lang sila, mahangita na lang sila teksto sa Biblia nga mohaom. Aron nga, kibali mo na ni ako, pananglitan. Akong isay-say sa imo ang sanglitanan. Atong nahibawaan nga, sa pattern sa Biblia, ang kaminyoon para sa usa ka lalaki paingon sa usa ka babae. Munay kaminyoon. Munay disenyo. Munay design sa Bible gitudlo. One man,
to one woman. For this reason shall a man leave his father and his mother and join to his wife, and they Cleave. two shall be one flesh. Munang sa Bible, ang kaminyoon usa ka lalaki paingon sa usa ka babae. Apan ang tao ron gusto man og daghan nga mga asawa, dili kay usa lang. Unsa may buhaton anang tawhana? Moingon na pagsuti na man na sa Bible. Si Abraham, upat may asawa. Si Jacob, upat may asawa. Si David, kapin magnapo. Si Solomon, 300 may asawa. Si 300 may kabit. Sa ito pa, inay nga ilang tuuhan nga kanang istorya kay nasuti mo po nas Biblia, Roma Naa, 15:4. Giingon po sa Biblia nga, kanang tanang mga butanga nasulat aron ato makatunag leksyon sa ato kapanahonan karon. Wala isuwat ang kaagi ni Jacob nga upat ang asawa. Aron atong sundon. Wala isuwat ang kaagi ni David nga daghag asawa unya daghag mga anak nga magsuon lang sa amahan apan dili magsuon sa inahan. Wa na isuwat aron atong sundon. Okay. Gisuwat hinuon ng ilang kaagi aron kakuha kapanamina nato sa sanglitanan sa unsay mahitabo kun dili ta mutuman sa kabubuton sa Dios. Pananglitan. Kun ani ta mo sundog sa kang Jacob, pastor. Upat asawa. Moingon ta, si Raquel, si Leah, si Bilha, o katong isa pa ka asawa, ang sulugoon. Now, upat, ang iyang anak nga 12 ka buok laki o usa ka buok babae, gikan ni ining upat ka inahan. Pero unsa may nahitabo, gubot nga pamilya. Gubot. Gidaog-daog sa mga maguwang ang manghod nga si Jose. Unya, ang iyang kamagwangang anak nga si Ruben, gikamang ang iyang ina-ina nga mao si Bilha. Kibali ang ulipon sa iyang inahan nga si Leah, gikamang. Usa sa asawa sa iyang amahan, gikamang sa kamagwangan. Ang point na ko mao ni, wa masuwat ng mga sanglitanan sa Biblia aron atong sundon. Gisuwat na aron makakat-on tag leksyon nga maot man dainig mag-ingon ta ini. Another example, si David. Ang tao nga gustong mga sawag, daghang asawa, dili mutuman sa giingon sa Biblia nga ang kaminyoon para sa usa ka laki paingon sa usa ka babae, moingon si David bitaw, daghan man apan gitawag man si David og a man with God's own heart. Tan-awa ang kinabuhi ni David higala. Unsay nahitabo sa iyang pamilya? Ang iyang anak nga si Amnon, gilugos ang iyang half sister nga si Tamar, nga full sister ni Absalom. Busa si Absalom nga full sister niya si Tamar, nga gilugos sa iyang half brother nga si Amnon. Nangitag paagi nga si Absalom iyang mabuno o mabalusan si Amnon, gibuno niya sa panahon sa bangkite sa mga anak sa hari. Now, ang point na ko mao ni, wa masuwat ning makaagiha sa Biblia aron atong sundon. Kung mangutana ka nga ngano man nga daghan man ang mga taong ganahan maminaw sa false doctrine, kay daghan man ang mga tao nga di na gusto usbon ang ilang kinabuhi. Ang Biblia nalay ipahaom sa ilang kinabuhi, inay nga ang Biblia mo'y haom ang atong kinabuhi, atong ipasunod sa napadayag sa Biblia. Mao ginay main reason nga daghan ang mga tao. Unya, si Pablo po nag-ingon sa ikaduhang Timoteo 4 nga madumili ni mga tawhanas pag patalinghog sa matarong pagtulunan. Sa in English gani, they will refuse to hear the words of truth and they will put their ears to teachers who are trying to scratch their itching ears. Sa in English na, sa Binisaya pa na, ang uban na ining mga tawhana sa ilang kagahi kasing-kasing, di na nila gusto usbon ilang kinabuhi. Kaya ang ilang kinabuhi na minahimong standard. Ang ilang kinabuhi na may standard. Unya, ipahaom na lang nila ang Bible Biblia sa ilang kinabuhi. Maminaw ni silang mga tao nga dili mo tandog sa ilang kaluyahon. Muna giingon anang nagakatol nga dalunggan, ipaabong ang ilang mga dalunggan Mao sa mga attraction, magtutudlo. pastor, sa mga magwawali nga sa ingana nga mga magwawali mo na attraction sa ilaha nga kanang dili matandog ang ilahang kalayhon. Na may ubang magwawali nga moingon pagsulti nga ay nalagtandugan ng salaa. Kay og tandugon nimo dili na mo support ng tawhana. Ingon ana nga klase sa hinungdan nga musud ang mga false doctrines. Kay mo prefer naman ang tao og magwawali. Dito ta. Dito ta kay kadto dito mo tandog sa atong kalayahon. Ana siya ang bantayanan. But the straight testimony of the Bible is sama kung inyong tan-awon ang Biblia,
ang pagwali ni San Juan, pag hinulsol ka mo. Ang pagwali ni Ginoong Hesus, pag hinulsol ka mo. Meaning, ang word nga wali, ang iyang connotation, pointing people to their sins so that they will feel their need of a Savior. Muna isen sa wali. Apan ko ang mga tao di na gustong mausab ang ilang kinabuhi, anto sila atong magwali nga wa mo tandog sa ilang sala. Ganahan ko sa imong giingon, Pastor, ba nga, nasulat na sila diha, dili ingon nga mahimong sumbanan. Siguro, ang Biblia is a book of record. Correct. Book of record, dili bias ang Biblia sa iyang pagkasiya tungod kay iyang gihulad o gisulti ang tanang kaagi sa mga tao nga mahimo natong gitawag ang kapanaminan. Muna naay maot sa Biblia, naapoy maayo sa Biblia. Kay naman na Romans 15 verse 4 man na, Pastor, ang nag-ingon nga kay ang tanang nahisulat sa kasulatan gisulat aron pagtudlo kanato og sa ingon makabaton kitag paglaom pinaagis pailob og sa kadasig nga gihatag kanato sa kasulatan. Sa ato pa, it's a learning lesson book. Mahibaw kag unsay ang ayan likayan kay naa may sanglitanan sa mga tao sa Biblia nga ang ilang kinabuhi nahimong problema kay wa sila kasunod sa kabuton sa amahan. Mahibaw putag unsay ang ayan sundon kay nakakita mo puta nga naapoy record sa mga tao sa Biblia nga ang kabubuton sa Dios ilang gituman ug napuno sila sa panalangin. Imagine lang nato higala nga kung ang Biblia ang puro maayo ra gyud gisulat, no? Ang puro ra gyud kanang mga balaan ug ang maayo nga amoy gitala diha. Unsa kay hulagway magkaigsunan apan ang Biblia ato makitaan nga wala siya dili siya bias na record ang tanang gama sa mga katawhan sa miagi mga panahon o kita nga niya sa atong panahon karon mahimo nato ng samin. Correct. Kung unsay maayo, matong sundon, ang dili maayo, dili nato sundon, nagpasabot nga hangtod karong panahon na higala ang Biblia nahimong standard sa atong kitag-sa ka mga kinabuhi. Okay. So, nindot gikan kang 9128 ang mao nga pangutana. Gikan kang Juan Pastor, kang Jonathan in Malitbog, Bagong Silang. Matod pa niya, aslang ko, Pastor, ngano, gitawag paman hangtod karon si Mama Mary, nga Virgin Mary, nga pagpanganak niya kay Jesus Christ, nasundan paman gyud og mga anak ni Josep. Palihog og tubag, Pastor. Well, Jonathan, kining whether ang mga anak nga lalaki o babae ni Joseph, anak ba to ni Mary, that is a subject of speculation. Wala tay kakuhaan ana nga kamatuoran sa Biblia. Ang nahibaw-an nato sa Biblia nga dunay mga anak si Jose nga gitawag sa mga tinun-an og mga igsuon nga babae og mga igsuon nga lalaki ni Jesus. Naamo na ato nam nang hisgutan ni ato miaging episode. But whether anak to sila ni Mary or dili nato na wala na sa Bible. Apan ang term nga Mama Mary, Virgin Mary, nahimo ng term nga na well-known kalabot niya tungod sa iyang pagka-Virgin Mother. Wa man siya paangkin ni Jose sa dihang gi-conceive niya si Ginoong Hesus kay ang balang espiritu man ang nagbutang sa binhi kay ang Dios may nagpakatao. Sa ato pa, ang iyahang pagkababae wala mahilabti apan nanganak siya. Diha gibase ka ng word nga Virgin Mary. Apan ang pag-ilang ang kanang pagtulon-an nga bisan humana si Mary maminyo sa kang Jose, nagpabilin siyang virgin kay wa gyud siya hilabti ni Jose, that is subject to speculation and debate. Kay wala man tay kadaganan ana nga source. But the church ang nagtuo nga si Virgin Mary hangtod karon ang ayan nga ampuan ang ayan simbahon ilang gipadako na nga pagtulon-an. Pero sa Bible wala na tay basis ni ana. Apan kun imong kuwaon ang practical sense, dili sa takatuo nga nagpabilin siya sa iyang pagkaulay sa dihang naminyo siya. Kay ang natural sa pagkamanagtiayon, ang relasyon man sa bana o sa asawa. Kay maayo man to sila nga magtiayon. Kay maayo man sila nga magtiayon, ideal man ang ilang pagkamagtiayon. So, subject na siya sa speculation and debate. But, dili man po na issue of salvation. Para nako, whether you believe that Mary maintained her virginity until she died or not, dili na siya butang. Ang usara ka butang nga atong mahinumduman kalabot kang Virgin Mary, dili nato siya ang ngayon masangpit sa atong pag-ampo. Kay ang Biblia nagsulti man nato nga ang atong sangpiton ug moampo ta
ang anak ragyod Mo niya na may nga si mo Ginoong na Hesus. issue diha. Mo na issue ining kang Mary. Sama sa akong giingon sa inyo ang Mariology or Marian theology. Theology. Usa na siya kapag tulunan sa church, Roman Catholic Church particularly nga, nag-evolve na siya gikan sa gamay hangtod na himong dako. Wala na ma-united sa kaniadto, although sitod na karon human sa Vatican Council II ni atong 1962 to 1965. But that's a long historical study. And I would engage with you on that kung naatay laing forum dili kini. But ang assumption nga virgin siya hangtod siya namatay, we do not speculate on that. That is subject of speculation. Okay, so higala ang tiunay nga issue diha kang Virgin Mary nga nag-ingon diha, blessed as she was, but he is not to be worshipped. So mao nay Ang ato pagtulunan gyud sa Biblia, klaro kaayo nga si Maria birhin birhin gyud. sa Dili na dihang malalis. nanganak siya kang Ginoong Hesus. Mao ra ginay kamatuoran nga di ginato madispute. Og may labot sa atong kaluwasan. May labo ang iyang kalabutan mao nga bulahan siya sa babae nga tanan sama sa atong naandan nga pangadji. Bulahan siya sa babae nga tanan kay sa tanang kababayen-an sa kalibutan siya ri gipili Sa sa iya ra Dios gyud, nga mahimong inahan sa atong manunubos. Mo na nga bulahan, insakto ng word nga bulahan siya sa babae nga tanan. Okay, so daghang salamat Jonathan sa Malitbog, no, Bagong Silang. Okay, gikan kang 999 sa tumoy sa iyang cellphone number. Matod pa niya, good evening. Naglibog ko nganuman nga may kabuntagon o kagabhion paghimo sa earth kon kalibutan. Diha sa Biblia nga ang adlaw wala may pagsalop, nagsigi raman nagsiga ang adlaw o gabi. Okay. 5999. Okay. Ang imong pagbasa sa Biblia murag na mix up nimo ang Genesis 1 ug ang Revelation 21. Oo. Ang Genesis 1 ang paghatag na sa ato sa sugilanon sa paglalang sa sa kalibutan. Dios Dunay sa buntag. kalibutan. Dunay buntag, dunay kahaponon kay Kahaponon. gilalang maniniya sa unong kaadlaw apan naghimo siya 7 ka adlaw sa semana. Ug kada human sa adlaw moingon siya og dunay kahaponon, dunay kabuntagon, unang adlaw. Naglalang na pud siya og mga butang sa ikaduhang adlaw ug ang teksto sa Biblia nag-ingon Dunay ug buntag. dunay kahaponon ug dunay kabuntagon ikaduhang adlaw. So kung imo nang subayon ang Genesis 1 kana siya ang So, pagsugod sa it's, kasaysayan sa 1 week, creation. literal. Ang pagsugod sa kasaysayan sa creation, ang sinugdanan kibalis atong kalibutan. Okay. Apan hinumdumi ang giingon nimo nga record sa adlaw nga unsa ni? Nagsigi Diha sa lang. Biblia ang adlaw wa may pagsalop, nagsigi raman nagsiga adlaw gabi. Sa Revelation 21 na po na nimo babasahi. Ang puloy-ana na po na sa mga linuwas. Ako ragong basahon Wala sa imo. pagkapalong. Wala, ni ana, akong basahon sa Okay. imo ang Revelation 21 So, verses Revelation 23 hangtod sa 25. Revelation, pinadayag 21, mga versikulo 23 hangtod sa 25. Akong basahon ang ginarate ha. Dili ni mo maipon kining duha. Dili Kaya ang masagol. usa, ang kasaysayan man tos paghimo sa Paglalang. kalibutan. Ang kini niya sa pinadayag, ang pagpuyo na nato ni unya dito sa bagong langit o bagong yuta sa dihang mobalik ng Ginoo. Apan akong basahon ang pinadayag 21, 23 hangtod sa 25. Nag-ingon, dito wala na kinahanglana ang kahayag sa adlaw. Ug sa bulan, kay nagdanag man niini ang himaya sa Dios ug ang nating karniro maoy suga dito. Ug maglakaw ang katawhan sa kalibutan diha sa kahayag niini ug dadon sa mga hari sa kalibutan ang ilang mga bandi ngadto sa maong syudad. Binuksan sa tibok adlaw ang mga ganghaan niini ug dili kini sirhan kay didto wala na may gabi. Now, ang Revelation 21 sama sa kung giingon nimo, ang kinabuhi ta na sa dihang dalhon na ta sa Ginoo paingon sa langit ang puloy-anan sa mga linuwas. Kanang gisaad niya sa Juan 14. Ayaw kamo kaguol Guol o kabalaka. o kabalaka. Let not your heart be troubled. Nagtuo kamo sa amahan, nagtuo usab kamo kanako. Dito sa puloy-anan sa akong amahan, dito sa puloy-anan sa langit, dunay puloy-anan na akong amahan. Muadto ako og mag-andam og lunaalang kaninyo.
ug kung makaandam na kog luna alang kaninyo, mubalik ako pag-usab ug kuhaon ko kamo aron diin gani ako tuwa usab kamo. Munay saad Ginoo. Right now tuwa siya sa langit human pagkayab niya sa human sa iyang pagkabanhaw. Nangandam siya luna alang nato ug maandam na siya anang luna dito sa gingharian sa langit alang nato kuhaon na taniya. Muna ato siya gihuwat. Sumala sa saad. Sa dihang kuhaon na taniya ang atong puy-an ang kini nang giingon sa Pinadayag 21 bersikulo 5 ang bag-ong langit ug ang versikulo 5 sa Pinadayag 21. Unya ang naglingkod sa trono miingon, gibag-o ko na ang tanang butang. Siya miingon usab kanako isulat kini kay kining mga pulunga kasaligan og matuod gayon. Sa ato pa inigbalik sa Ginoo nya kwaon na taniya dalhon na taniya sa langit dili na ni maong kalibutana ang iyang gibuhat sa Eden kani ato kay gisunog naman to. Pagkasunog bag-uhon niya. Humagbag-o niya ni anang bag-ong langit ug bag-ong yuta mura na siya og walay gabi kay ang kahayag sumala sa bersikulo 21 23 ang bersikulo 23 didto wala na kinahanglan ang kahayag sa adlaw ug sa bulan kay nagdanag man niini ang himaya sa Dios. God's glory is the light in the heavenly kingdom, ang puloy-anan sa mga linuwas. Ang himaya na sa Dios. Now, posible man na kay bisan gani diri sa yuta doon na may mga lugar din sa yuta nga matud pa nila mauna ang lugar nga way gabi. Dito pananglitan mi sa Brooklyn, sa New York, sa Manhattan o sa Brooklyn. Di matulog ang tao. Ingon sa mga tao, this is the place where there is no night. Mao ni ang dapit nga walay gabi. Unsa may buot nila ipasabot. Way kalainan ang kalihukan sa mga tao sa adlaw o gabi. Ang mga tao nang lakaw, ang mga tao nang negosyo, ang mga tao nang giinom, nang gikaon, maadlaw o magabi. Muna sa Brooklyn, New York, muna gingalan nila, there is no night there. Tinuod mo na. Apan, kining gisgutan sa Pinadayag, ang puloy-ana ni sa langit. Ang dalhan sa Dios sa iyang mga linuwas. Wa nay kinahanglan ng adlaw dito kay ang kahayag sa Dios, ang himaya sa Dios muna may kahayag Ang sa presensya sa Ginoo mo tinugdan sa kahayag. mauna so to ang speak. gipasabot aning Pinadayag 21 So pastor. dili ang punto nimo pastor dili masagol nato ang kahayag panahon Sa sa creation. paglalang o katong atong tiunay nga estado kung tuan nata sa langit. Correct. Kay ang kahayag sa kalibutan hangtod ron wa pa gina mawausab ang gikan sa creation. Naay ngit-ngit, naay hayag. Kay naay panahon nga mosalo pang Hantod adlaw. karon ga-enjoy ta na. Naana sa ato. Apan sa langit gipasidan anta. Wa na ta kinahanglag adlaw dito kay ang himaya sa Dios mao na may atong kahayag. Mo nang Pinadayag 21, 23 hangtod sa 25. Okay, so daghang salamat sa atong mga televiewers nga nagapadayon sa pagpadayon sa inyong mga pangutana dinhi sa ato nga tulumanon, ato ka nang gikalipay nga kamo nag-enjoy nining ato nga program dinhi sa Hope Channel Philippines, Mindanao. Og Ang among awhag sa atong mga kagalaan mao nga kamo nga gibati ninyo nga ang atong gidalit nga espirituhanon nga pagpahayag dinhi nakulangan mo. Sama sa among gihanyag na kaninyo, pahibalo mo kung gusto mo og dugang nga pagtuon sa balaang kasulatan. Kay among ipadala sa inyong address nga inyong ipadala nga kanamo ang among mga Bible instructors nga makahatag og sumpay sa inyong pagtuon diha mismo sa inyong dapit. muhimo lang pastor og schedule no. Og Maka-schedule wala sila lang. kabalak-an nga basin og magpadayon sila bisita. Doon na lang tayo mga mahimo siguro mga proseso or komunikasyon nga ato mahimo nga depende sa ilahang desire nga doon na may pipila ka mo pastor nga naghangyo niini mo sa nga ang ato nga mga kaubanan sa buhat ato sab sila nga gi pahibalo niini nga whenever there is a desire sa ato mga televiewers nga nanginahanglan sa pagbisita andam sab sila nga mosanong niining mao nga mga request. Alam sab sa atong mga kaigsuonan, makatabang sab kaayo alang ninyo nga inyong mapahibalo sa inyong mga silingan. Nga doon na tayo programa nga ang mga pangutana kalabot sa mensahe sa kaluwasan. Tubagon sa Biblia, pinaagi nining atong tulumanon pangutana, pastor.
O ato po giawhag ato mga kaigsunan kung kamo buot makig-uban o kung usa ka fellowship sa atong mga kauban nga mga Kristohanon, mga Adventista. Makadangop kamo sa atong mga iglesia, sa atong mga panagtigom dinhi sa Cagayan de Oro, diha sa Julio Pacana Street, no? Diha sa North Central Mindanao Conference. Aduna kita usa ka dako nga simbahan diha nga ang atong pastor diha si Pastor Eugene de la Peña. Makikita kamo kaniya kung ugaling aduna mo'y mga personal request o spirituhanon nga mga panginahanglan. Naa diha si Pastor Eugene de la Peña sa atong Cagayan de Oro Central Church diha sa Julio Pacana Street, no? Cagayan de Oro. O dinhi pod sa atong simbahan sa SPUC, South Philippine Union Conference Garden Church, no, ni adinhi si Pastor Ruben Abalorio. Pwede sab siya makigdugtong kaninyo kung kamo adunay mga espirituhanon nga mga handom o kung duna kamoy handom nga makig-uban sa atong mga kaubanan o kung fellowship dinhi sa ato nga dakong simbahan sa South Philippine Union Conference Garden Church. O usa ka na kinising-kasing nga ambitay higala nga kamo makigdugtong sa atong mga kaiglesiyahan dinhi sa Cagayan de Oro City. Makaduaw sab ang atong kahigalaan nga viewers kung gusto sila mutilaw og Adventist Church Fellowship, makaduaw sad sila sa mga labing duol nga simbahan sa ilang mga dapit. Naatay mga iglesia o churches diha sa Camiguin, doon tay church diha sa Taguluan, doon natay church sa Villanueva, naatay church sa Gusa, sa Bulwa, naay church nato sa Bara, naay church nato sa Opol. There are many churches within Cagayan de Oro and Misamis Oriental ang naabot na ining atong pagsibya. Kung gusto mo ma-enjoy sa fellowship o makadugang sa inyong mga pangutana, na ay mga simbahan nga inyong kadangpan, nga doon na sa mga magtutudlo. Apan kung musulat mo nga sa atong buhatan sa Hope Channel Studio, ihatag ang inyong address, unya markahe, nagkinahanglan mi og dugang Bible study, nan, amo mong ipaduaw sa among Hope Channel representative, nga Bible instructor, nga makahatag og dugang pagtagbaw sa inyong espirituhanong panginahanglan mismo diha sa dapit diin anaa kamo nahimutang. Okay, so once again mga kaigalaan, mga televiewers, ninintak na ato gikalipay ang inyong pakiguban dinhi sa ato nga tulumanon pangutana pastor o matag lagi Lunes o Miyerkules alas 6 hangtod sa alas 7 ang takna sa kagabion kini nga tulumon imo mabati sa matag karunya og ato sabi pasalamatan nga ikaw makaimbitar sa imong mga minahal sa kinabuhi aron sa pagsudong nining maong tulumanon. So wala na tayo igong panahon pastor sa pagpadayon sa unahan og maghimo kita sa pagampo higala sa pagtapos. Salamat amahan namo nga langit nun nining takna nga pinaagi sa pulong kami imong gihiusa o kami nagaampo sa among mga televiewers nga ang langit nun nga panalangin magaabot sa ilang tagsa-tagsa ka mga panimalay hinungdan niini nga sila may kalipay sa pagbaton sa pulong o nga kami dinhi imong gigamit nga mahimong taytayan sa panalangin ngadto kanila. Hatagi sila o Dios sa ilang gikinahanglan sa matag adlaw ug lipaya kami pinagi sa katamis sa imong pulong kay amo kining gipangayo sa ngalan ni Jesus manluwas. Amen. Amen. Hope broadcasts everywhere in the world with 10 global channels and is affiliated with more than 50 production studios on 6 continents. The result? Hope Channel provides a diverse programming mix in many of the world's major languages. Hope is more than great television. It's a donor-supported ministry that's part of an international family of educational institutions, churches, retail outlets and hospitals. Welcome to